Lisod kayo mag-kuan ka na. Nga kay kwarta pag ganan ka mukaon. Kang magkikikaw na wakal kontak. Hi guys! For today's video, kay nag-crave ko og shawarma and nakatila ko kausaan nung margi ganahan na jud kog balik-balik sa shawarma. Sin ganahan jud kay ko sin gatulo na jud akong laway. Every day na lang murag gahuna na ako sa shawarma nga grabe kay ka juicy and thank you sa akong sister yung may nang livery. Yung second time pa din yan ako nga nakatilaw og shawarma no. First na ako nga nakatilawan is grabe gid super nakaana jud ko wow, lamig gid ay siya and then muna ni nagbalik-balik na ko og kuha na ni palitan ni kay super lamig gid siya pero depende sa store nga imong mapalitan no kay kani gid akong ganahan jud. Hello, kani ako kay daghan. Na, dali ka nagtu. Una nga tulubot. Isa ingon. Ay ningon ano gusto naman imong kaon ng lubot. Isa ingon. Ah, nagtami oh, magtami gid ka magkaon no bisag wa ka na ibtag ngipon. Kana jud ako ganahan. Ganahan kay gulay. Kadulan na to ang ngabi. Tama ka. Pwede na. Pwede na kumutabi. Richard dire. Ate, ingon si nanay, okay ra ba kuno si Ate Pichilin? Reply niya na, nabuang gyapon bago mag-ibot. Sige katawa. Ay, nag-chat manggugong nga. Unyara kumato sa imong mama, magpaibot lo sa ko. Ngamay din sa guys. Ang tingin jud. Ipakita ang kuan kana rapper. Na nya kana ang sound, ang sound. Wow, sarap. Nanaya sa nagkaon eh. Ako na ng pani abi. Ganahan. Suga ka. Nakbag siya bagti. Di init mo muna. Ito na yung hulit itong lain na kong tilawan. Kan ito. Mapataraw sa tubang. Ay gumit kayo magawa na luto pa. Kana bagti ni brown brown. Hindi bitaw. Sana all masarap. No ana. Adik na ko ano eh. Lagi Everyday na ko lang hita. Buti na lang na ako din sir. buwang. Maka-afford yan eh. Lisod kayo mag-kuan ka na. Nga kay kwarta pag ganan ka mukaon. Kang magkikikaw na wakal kontak. Hindi mo yung kakatik. Patkik lanay. Ang sige kagkaon sa mua lagi ka. Ha? Nanaya nagkaon ay. Mamurot na. Mali na ko mapila ka namin. Nga Kaya na ako. Wow. no, duga na no. Ako na sumbaron ka. Magkaon sa. Pero mas siya kaunon kaya naman siya mga gulay. No? Pero na ako, mas healthy ko na siya. Mm. Sa burger. Oo. Kaya paano mo dyan ka na dyan siya paano dyan ko ah. Di, dagan sa tsakuan. Ang iyang sa gulba. No? Thank you so much for watching. This is Rose H and don't forget to subscribe my YouTube channel.